guys, good morning sa inyong tanan guys. Di ami karon sa dry dock sa Singapore. Diya na mong barko. Ang akong gisakyan nga gi-dry dock na. Diya. Gipatong na siya sa karo guys, gipatong na siya sa karo. Tanawa. Tanawa sus, pagkadaga na. Sunblastingon ni siya guys. Mag sunblasting ni. Karong buntag pohon, karong buntag mag sunblasting na siya. Abot na siya ato tumoy. Sir, mga to dito sa Loyo, sir? Oo. Mao na siya guys. Dia mo ato mis tumoy ato mis propeller. Isang picture lang. Ayos sir, ayos. Ayos. Oh. Tulok ka buok thruster, tulok ka buok thruster. Dia. Among isuro ini yung barko nga akong gisakyan kay mag sunblasting. Oh. Sa 5 ka tuig mo pa'y pagsuod na mag dry dock. Karon na sunblastingan na jud siya. Morning, among propeller guys, azimuth. Oh. Azimuth propel. Mo ni siya guys, mo ni. So sige guys, og dinhi lang takotob guys, dinhi lang takotob. Og dinhi og daghan kay salamat sa pagtanaw sa ginagmay na akong mga video guys. Salamat kayo sa iyo.